Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausad ka na. Mga igsoon, makighiusa kita sa tibok simbahan karong adlaw sa pagsaulog sa fiesta ni Santa Teresa de Avila, usa ka reformer sa Middle Ages. Ginganlan siya og Doctor of the Church, kay daghan siyang nasulat og natudlo ngadto sa mga kamadrihan ug sa katawhan sa panahon, nakatabang kay nato labi na diha sa pagsabot ug pagpalambo sa Kristohanong pagtuo. Sangpito nato siya alang sa mga personal nato ka nga katuyuan uban sa tanang intensyon nga gihalad usab nining santos nga misa. Maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos ka nagdasig kang Santa Teresa, pinagi sa Espiritu Santo, aron ikapakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan, itugot nga malimahan unta kami kanunay sa kalanon, siyang mga pagtulon ang langit nun, ug mudilaab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, buhig hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga matarong ang hukom sa Dios sa mga tao nga nagbuhat niining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung buhaton mo ang gibuhat sa uban nga imong gisaway? O giabusuhan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainantuson o pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikuloy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako, unya sa adlaw nga ipadayag ang kasuko ug mataro nga hukom sa Dios. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot sa mga tao nga naghunahuna sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran aron pagbuhat sa dautan. Paantuson og sakiton ang tanan nga nagbuhat og dautan. Una ang mga Hudeyo ug unya ang mga dili Hudeyo. Apan
hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una sa tanan, ang mga Hudeyo ug unya ang mga dili Hudeyo, kay walay pinalabi ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang mga buhat. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang mga buhat. Diha lamang sa Dios mipahulay ang akong kalag. Gikan kaniya nagaabot ang akong kaluwasan. Siya lamang ang akong bato ug akong kaluwasan, ang akong kuta. Dili gyud ako masamok. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang mga buhat. Kalag ko, pahulay diha lamang sa Dios. Kay gikan kaniya nagaabot ang akong kalauman. Siya lamang ang akong bato ug akong kaluwasan, ang akong kuta, dili ako masamok. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang mga buhat. Salig kaniya sa tanang panahon o katawhan ko. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katawo sumala sa iyang mga buhat. Ang Ginoo mahana ang kininiyo. Manausab kini. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa kapulo kabahin sa mga lamas, ingon man sa herbabuena o kaningag o uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya o gugma sa Dios. Kini mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga malingkuranan sulod sa mga sinagoga o ngayukbuan kamo dito sa mga merkado. Pagkaalaot gayon ninyo, samo kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluis mga tao nga ila di ay gitamakan. Unya usas mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo pagsulti mo ni iniimo sa kabing gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao ug makabuktot nga palasunon apan kamo mismo dili gani mo hikap ni ini bisan usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila pagpas-an sa maong karga. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong gabi natong tanan. Bugat-bugat gyud ang mga pulong nga gibuhian sa Ginoo dinhi sa Ebanghelyo karon. Ilabi na ngadto sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Tingali makapagutan na tahala. Wala dumti sa Ginoo ang mga Pariseo. Pirmi lagi na niyang matirahan, no? Kining maong mga relihiyosong pundok. Mga igsoon, ang Ginoong Jesus consistent siyang misyon. Mianhi aron sa kaluwasan sa tanan, sa walay pagpinig. Ang problema lang no sa mga Hudiyo, ilabi na sa ilang katilingban, dunay hierarkiya, no? Unya na inaas ibabaw. Nya kining mga Pariseo magtutudlo sa balaod, mga kuani sila mga respetado nga mga tao, labi na dinha sa ilahang relihiyon. Gahi pod gawas nga self-righteous o mga stricto kaayo sa pag-implementar no sa mga pagtulunan og mga balaod.
Taas po kay sila pagtanaw silang kaugalingon. Munang usay kinahanglan sila gamitan ni Jesus og doon nag-impact nga mga pulo nga matayog pod sila. Apan wa sila, wala di magpasabot nga gidumtan sila ni Jesus. Giuyog sila ni Jesus. Gipukaw sila ni Jesus. Kay kabahin gihapon sila sa katawhan nga pangandoy sa Ginoo nga maluwas. Pangandoy sa Ginoo nga maluwas ang tanan. Tataw kay ni sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. No? Nga ang tanan unta nga makahimamat ug makadungog sa anak, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kay pangandoy gyud sa Dios nga nagsugo ni Jesus, nga nagpadala ni Jesus, nga ang tanan maluwas. Unang apil kini mga tawhana, no? Gipukaw sa Ginoo pinagi siyang bugat nga mga pulong. Mura siya nagdaog sa amin ba? Makakita siya, no? Ganahan yung tabangan, no? Ang mga Pariseo magtutudlo sa balaod, makakita sa ilang pakpakaron ingnon. Makakita no sa ilang kastrikto, no? Tinuod faithful sila kay sa mga balaod. Apan usahay makontinto na sila nga ang ilang pagsunod aron lang makitaan sa uban. Pandi bang kuda mo ay katuyuan. Ang importante manggod nganong musunod tas mga balaod o pagtulunan, mabag-o gyud ang kasing-kasing. Ang kausaban dili lang aron makita sa uban, kundi doon nagyoy kabaguhan, no? Sa kasing-kasing. Ang problema nakita sa Ginoong Jesus dinhi, tinuod, matinudanon sila sa pagsunod sa mga pagtulunan o mga balaod. Pero di man sila mahigugmaon, wala man sila pagpakabana sa uban, labi na sa mga kabus. Wala man sila pagpakabana sa hustisya. Uy, dili na tinuod nga transformation, o dili ka na mo'y katuyuan sa Dios. Mga igsuon, mabayan na ang gipahimangno karon, no, sa atong Santo Papa. Misulat na ang atong Santo Papa karon siyang primero gyud, no, nga papal exhortation, ang titulo Dilexite, no? Dilexite. Anya usas gi-emphasize sa Santo Papa ano siyang pagtulunan. Ang paghigugma sa Dios dili gyud na mahimulag sa paghigugma sa atong isig katawo. Ang paghigugma sa Dios dili gyud na mahimulag sa tong paghigugma isig katawo. Matag higayon nga mosulod kitag simbahan aron pagsimbas Ginoo. Anda usab kita, no? Muhigugma sa ato isig katawo. Anda usab kita mudawat ug mutabang sa Dios siyang pagpadayag kanato diyas dagway sa mga gagmay, sa mga makaluluoy ug tabanganan sa katilingban. Unang maghisgot kuno ang simbahan og preferential option for the poor. That is not optional. That is really part of our mission as disciples of Christ. To be with the poor and to reach out and help our less fortunate brothers and sisters. Mga igsuon, ang ato ding encounter sa Ginoo sa Kristohanong pagtuo, labi na ang atong pagpakiguban kanina sa pagampo ug ang pagpamati sa mga pagtulunan. Hinaot unta, dili lang murabag magtabang nato nga murabag magpuyo nga murag buutan, murag matarong, murag maayo. Maghatod gyud unta nato, no, sa tinuod nga kabag-uhan sa kasing-kasing. Si Santa Teresa, nataw siya sa Middle Ages, kadang daghang mga nahitabo sa simbahan, no, nga mga pag-abuso, unya kadang murag dili na kay sincero, no, sa pagpuyo sa pagtuo. Bisan ang mga kaparian ni atong panahona, mga religious, no, mga kaobispuhan mura og kadang na murabag nasudlan ba sa kanabang sekularismo.
Pero bisan na mga kumbento kaniadto tingali nahimong sikat manggod kay ang mga eskwelahan nagsugod man na sa mga monastery, no? Sa mga kumbento. Muna nga murag sikat kaniadto do na kay anak nga naa sa kumbento niya tingali kanang ilado nga makinaadmanon kamaong o niya tingali muna gawas nga matarong ang kinabuhi. Munang daghan kayo mga pamilya, apil na mga dato, no, nagpada silang mga anak no manood kumbento, no. Ya, di lagi sakto ang motivation nga mosudog kumbento. Muna inikabot dito kanang di gid kaayo mosudod, no, sa pamaagis pagkinabuhi. So muna sa panahon ni Santa Teresa, ang kumbento medyo nasaba na. Unya murag wala na paningkamot sa disiplina, usa ko nang giingon pagpuyo, no, sa mga value sa ebanghelyo. Gubot, no? Apil po si Teresa ni ini, no? Kay permiro murag batanon sa kay siya, typical nga batanon. Pero biabot ra gyud ang panahon, tingali ka ng bunga sad sa pag-ampo ba. Kuno say mga igsundo na panahon ba nga kanang naaga ni ang tawhanong kahuyang, unya murag ka ng murag makabantay ta ba nga murag bag mugawas gyud, no, ang tawhanon natong kahayom ug conscious ta all the more nga dita mo muundang dita angay ma-discourage, all the more nga muduol tas Ginoo. Labing siguro si Teresa conscious, no, sa iyang mga kahuyangan, padayon lang sa pag-ampo hangtod biabot lang ang panahon nga gitagaan siya sa grasya, no, nga makaamgo nga di maayo, no. So dunay transformation nga nahitabo siyang kinabuhi na kanindot, ang gasa sa transformation ganahan niya ipaambit sa uban. Muna nga uban ni St. John of the Cross, lagi pa din kamutan nga ang Carmelite order makasinati o kabag-uhan. Mubalik sila sa kahilom, kay dias kahilom mas makasunod bangkas pag-ampo. Dias kahilom sa tong kasing-kasing mas makapamati mantas Ginoo. Nya mamati tas Ginoo mo na mas babago atong kinabuhi, mas mahimo tang matarong. Nya daghan kay siyang mga gihimo pod nga mga pagtulunan nga sa kunang giingon originally alang sa iyang mga kamadrihan, alang tingay sa mga tao, no, nga gialagaran sa ilang community, pero eventually nahimo siyang mga pagtulunan nga katabang pod nato, no, nga kanang makasabot sa Kristohanong pagtuo. Usahay usas makapabalda nato mga igsuon ang mga butang sa kalibutan. Dunay tuyo nga nung ihatagan ta, no, nagkalain-lain nga mga panalangin, no, sa Dios. Apan ug di punta ka maumogamit ni ini, ug magpaulipon punta ni ini, pwede silang mahimong babag. Labi na diha sa itong pagpaningkamot, no, pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoong Hesukristo. Pwede silang makapalayo nato sa Dios. Ni Santa Teresa, niabot gyud siya sa punto nga ningon siya, solo Dios basta. Igo na ang Dios, ug wa na ko'y laing pangitaon pa. Ug naa ang Dios akong kinabuhi, okay ra. Malipayon ko. Ana ang Dios akong kinabuhi. Nakakita na gyud siya unsa ang labing importante sa kinabuhi. Hinaut-unta mga igsuon sa itong pagpadayon, no, sa pagpuyo sa itong Kristohanong pagtuo, makita ginunta nato unsay pinaka-importante. Hatagan unta nato sa panahon, adto unta nato itutok ang atong hunahuna kasing-kasing ug pagpaningkamot, no, diha sa pinaka-importante sa kinabuhi. Kaganina nagsaulog kog misa alang sa usa ka gilubong. Nya usa sa kong gipaambit nila kana bang kabililhon pagtan-aw sa katapusan. Ug conscious ta unsay katapusan sa kinabuhi ug unsa gyud atong gipangandoy sa kinabuhi isip mga Kristohanon, mapahinumdumon ta unsaon pagpuyo ang atong kinabuhi karon. Iting mao gihapon ni ang wisdom ni Santa Teresa. Hinumdum siya asa paingon ang kinabuhi, unsay gipangandoy nato,
Unang para niya, bahala na. Dunay mga kukulangan ang kinabuhi, basta naalang ang Dios. Okay rako. Ano? Solo Dios, basta. Palihog manindog. Sa tong pagtigom, isip katawhan sa Dios, basaligon kitang magdala sa atong mga kikinahanglan at tubangan sa Amahan. Sa tumang pagsalig ay itugot niya ang atong mga pangamuyo. Muingon kita, Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga simbahan makaamgo sa iyang katungdanan sa pagpalampo sa katilangbanong kaangayan pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa gobyerno magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo og mga programa alang sa mga kabus og sila nga anaa sa kawadon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo magmatinud-anon ug magtinahuray sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga adunay mga kabilinggan makakaplag og suporta ug kasiguruan gikan sa ilang mga kabanay ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangjong tifulo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga kadtong mitaliwan na gikan niini kinabuhia makatagamtam sa tunhayng kalipay tipon sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pataling hugi ang among mga pag-ampo. Lagitong Amahan liguna ang among pagtuo sa ingon mutubo kami diha sa imong gugma ug sa kanunay mag-alagad kami kanimo uban ang kamagihatagon ug kamatinud-anon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit ng Ama, amo ikasal hanggang Kristo aming paya hingi mo mga pinuha bayad sa kasalanan nawatag kinuha nga kaluwasan nawatag kinuha nga kaluwasan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santo sa simbahan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa maingon nga gikahimut-an nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diya sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manas kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagipayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan.
Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami nimo kanunay og sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga providensya diya sa mga santos nga naghalad silang kaugalingon alang kang Kristo ug tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugmang gipakita mo pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtan dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagdayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo sa kagahom. Puno ang langit ug yuta sa Hosana sa kahitasan, dayon kang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos dining magagasa aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini pag-inom kamo nga tanan gikan niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang ninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhag, si Kristo mabalik yan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles, ni Santa Teresa de Avila, ni San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon masaligon kitang musangpit sa langit dong amahan. Amahan namo anakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag namo karon adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwas sa kami sa mga dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ng gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausan kanin. Mga igsoon, ipakita nato karon ang atong panag-inig suunay. Jerusalem, sinanagap sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, at agi ka sa kahalian. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.